Top 4 most wanted person sa kasong rape sikop sa Davao Oriental. Alang sa kompletong detalye manukad sa Davao Oriental, katropang Vicente Pichon IV. XFM Report. Nahulog sa mga kamot sa kapulisan sa Mati City Police Station ang usa ka top 4 most wanted person sa provincial level pinasigad sa gikasang operasyon sa kapulisan sa Mati kaniadtong milabing adlaw. Ang maong pagkasignit sa suspect gipangunahan ni Police Colonel Frederick C. Sao, Acting Station Commander, kauban sa mga personahe niini. Ang maong operasyon nga may resulta sa pagkasikop sa suspect nga si alias Ron hamtong ang pangidaron o giingong dugay ng gipangita sa otoridad tungod sa kasong pagpanglugos. Ang naasoy nga suspetsado nadakpan pinaagi sa pagpatuman sa warrant of arrest alang sa tulo ka ihap sa kasong pagpanghilabot o rape og base sa hukom sa korte walay girekomenda nga piyansa alang sa iyang temporaryong kagawasan. Human sa pagkaaresto kang alias Ron, gibasahan gilayon sa iyang Miranda rights ang suspetsado sa pinulungan nga iyang masabtan. Sa pagkakaron, ang dinakpan na sa kustudiya sa Mati City Police Station og naghulat na lamang sa dugang nga legal nga disposisyon alang sa iyang mga kaso. Sa mensahe ni Police Colonel Frederick C. Sao, ang maong operasyon kabahin lamang sa padayong kampanya sa kapulisan sa syudad og nahisubay usab sa tubong sa Davao Oriental Police Provincial Office batok sa kriminalidad og aron mapadayon ang kalinaw og kaliwasan sa komunidad. Para kanunay healthy ang atong pamilya, Premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa nagahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.